Anya kamutin, Andro. Balikid ka la, balikid. Ang pakaturog ka mata. Ay na, diyak garol makaturog. No di ka makaturog, agtal na ka lang kita. Di ka mang disturbo. Bakit? Ay na, di ka man mangkuldi-kuldi. Sige mutin, bakit? Maasik ka kanya. Ay na, maturog ka kitdihin. Bakit, please? Oray mamintal lulaan. Anya? Wendo, oray mamindwan o isa. Ay na, maturugan ko na. Wendo, oray maminslaan no isa. Bakit, please? Ay na, saan ang mabalin ko na, Andro? Ta red tide nga rod ita, red tide. Anya? Kati sumat. Kayat mo, makita ti ebidensya. Ha? Ala, ingka kita ang dagigay ginatang ko at talo apak ti Modes. Daytan ti pamaneknek asaan kalaang nga iras-rasunan. Anya? Parbago lang. Yung sa anak pa'y makaturog. Kan, basol ko aya. Ay, nako. Kastao na iti panagurok mo. Yung siririingak pa'y lang. Di ka mo makarit na. Anya? Pwede nak pinagustuhan idirabi, Wilma. Wano? At dalalakim. Anya? Gapo lang ang itiday dyan. Addan adagos ti lalaki. Ay na, Andrew. Palawaem man matday tanakitid a panagpampanunot mo. Kiti sumait, no awan ko matilalakim, di nakpaidaman. Obligasyon mo day ta kanya kasasawa. Ay, talaga adi ka makauawat. Imbagak lang aruden asaan amabalin. Iso amaawatan mo't kumaday ta. Saan nga aging gaitang agsapa kat day talatta tiyap apam kanya. Kasi na, nagsimpilan dahil ang obligasyon mo kanya. Hindi mo pa'y maramit. Obligasyon mo dahil ako na malay. Hey, jakamukan ka, Andro. One, obligasyon ko. Ngam di nak mapilit no talaga adyak kayat. No apay mat ngamin alakay kan. Ngam nagpigsa pa'y laang day tariknan. Ay, nasaysaya at siguro may sinak na asawa ka, Bagis. Nay, apa yan, Andraw? Eh, Na, kanuubin ni baka mo. Napintas pa'y. Adakit din planaw amang isukat. Apay, adan kurkurang mo ay, Andraw. kesa na, kanayon adin akong pagustuhan. Tunggal agkulditak, agungay. Talikudan nakpay iti idami. Heh, awan pa iti sirit-sirbina, nagkaida kami. Anya? Wayne, iso ako nakanasaysayat mo isinak lang. Iso mo lang at dinak mapagserbyan tunggal ka sa pulak. Anya lakit din na ya. Kunakit di ano anya ti parikot mo. Agamay na, dahi taba na rumbeng ada kayo nga agasawa tiyag tungtong. Sana rumbeng ngayon kay bagbagay ti sabali at tao. Tamay babain ka lang. Apay mare, anya ti maiwarwaras adamag. Akanayon kano ti panagapay yung nga agasawa. Apay mare. Ay na, masurunak nga rod no daddo mamare. Kasjay gayam no lumaklakay ti may sa tao. Ha? Apay ka di mare. Ay na, kaano pumigpig sa tiriknada. Umapadapay no saan da mapagustuhan. Anya? Ay na, wan mare. Day ta ti parikot ko kinilakay ko. Takabayatan ti panaglakay na. Ay na, sabali matan ti ugali na. Kaslakayat nakatrinabi. Ay na mare, katawaan na ngam agpay suday ta na idumduma ti parikot ko sika.
Ay na, jaklain pagarup akas tagayan ti parikot yu maray. Ngam ala pagtungtungan yu day nga agasawa. Di yu ipagpublic tani ay na, pagpiyastaan da kayo dagiti kaaruba. Sa balital daw ni Tata Andrew ita. Unga raw, nakaungat, nakarupangin na kanayaw. Ay una yung ngay. Saan nga ta pinagustuhan ni Bakuna? Di rabi ay. Ha? Kasano ka nakaungan? Saan maasiguro kasi dyan? Iso ako na, asaan nga ta, anapagustuhan. Abay, paray, kasta ka mayan, di na ka pinagustuhan ni Bakuna. Naungag ka. Ang mga manodanugan pa yan ni Katrio, no? Di na ka pinagustuhan mo, paray. Anya? Ay na, paray. Awang kanya dagita. Anya. Bakit? Makaturturog ako, Andro. Di ka mangsinga. Mabitlaang bakit? Sige na. Ure maminsan laang. Nabanugak, Andro. Iso ang maturog ka kipin. Kapay ka di akas nakakanayang. At dan sabi lalaki. Ay na, ang kakanak manin ibagbagam. Maturog ka man nga minan. No di nakpagustuhan san laga. Mapanak to yayan ni Bahak Iska. Anya? Nek, tagkatawa ka pa ilang. Kunak man no makaturturog ka. Ay na, kasano kat pila ibagbagam. Mala, maturog kan, Andro. Inton parbangon to, no sa anak asumado. Ay na, dita ka man lang. Mapanak matulog iti sa alas. Umpay sirbitin kagay no kasto man lang. Di bakit? Apay, di kaya mapanijay construction. Saan pa'y kabagis? Apay ngay. Sino ti mangisuro kada Jojo kan Gabriel iti aramidan da? Ay na, masadutang ang trabaho no kasto man lang. Nay, apay yan Andraw. Kasalaw, umpay ba't ti agas ni Bambanaw? Na, apay manaon. Ay, kasalaw, kaslasaan nga mo ti asawa ti obligasyon na. Naglaka, ngapay anarigat na nga ipaay. Anya? Kaiso, Mike. Iso ako nang gamangan mo at daki di ti lalaki na. Ay na, idi pa'y laeng aday tati parikot mau. Kunak mo't kada kayaw. Pagtungtungan nyo day taan asayaa. Saan aday tati rasaon tapno saan ka nga trabaho? Bakit? Ang bakit? Nasimpag titurog ko, hindi pinagustuhan na. Ay na, mayat at talaga titurog ka. Ay na, saan ka di nga? Kasta bakit? Sika talaga na kayo. Kiti sumay, kasta ko mga minaaakanayaw. Tapno awanti, gulaw. Tapno maliklikan ti gubat. Ang alawanin na kayo. Ay na, talaga, nagmayat timod ko Uno, may sapay bakit? Ay na, aldawan, bumangon ka kitita ing kaagluto. At dapay sirak ko iti trabaho. Nagsasaro no amayat ti aldaw ni Tata Andrew talaos Ay, kaya mga nagsasaruno mapinagustuhan da. Abay, kanayon da kamot ang pinagustuhan. Iso nagagit ka kanayon paray. Ay, imas tibiyag aparay, Kaya isa umay. Ita man ni Tata Andrew. Lakayang kunada na pigsapay lang tri nanang. Sismusa ka talaga, abay. Kaya isa nga ron tibagbagarag iti karo, paparay. Anya? At sinsinyas ni Tata Andrew paray. Agawig ka naman. Ninay,
Kano nasapa pa lang? Ay, kaya amo mo na, pare. Agawid ang masapat, mga noda pa sa bali at trabaho na. Anya? Kumanultit ka bakit? Maturog naman pa. Anya oras eh. Andro lang. Ay na, napanlugak. Maturog ako. Unay kamutan. No si katimang kuldit. Saan kamut apaayon? Ngam no siya, di nakikan ka no. Anya, Kati sumat. Namin ano akas tatar aramidom kanya. kaya no kasta kami iti kanya. Balbalsen na kasta ka di Andro. Ay na, saan bakit? Napanlugak lang naman. Amaw kamawatam da ita. Ala, maturog ta nga ro dun. Kumuldit kan tulang nga. Anya. Oh, apay, Mare. Ay namare, jak pa yun makais-iskorking nila kay ko. Anya? Baliktad sa itan Idi, nilakay mo ti saan ang makaiskorkan ka. Gam ita. Si kamot tan ti saan ang makaiskorkan ko, ana. Ay nabaliktad nga ro dun mare, di nakmatan ikan kano ti asawa. Ay na, lumaklakaya nilakay mo, Mare. Iso ang maawatan ko madayta, Mano ka di tawunan? Senyorin Sumot na gayam, Mare. Adayaw, tigapiyaw. Unang napigsamot tirik na. Iso nga amangan kitdi, no impay-pay so na di kanayon na nga ibaga iti. Ama pan nadanunan ni baak iska. Anya? Unsamot mare, iso adinak pagan taadda sa balinan. Ay na, unay mo tanan taparikot yung agasawa. Naidumduma. Pagsaritaan nyo na itaadwa, kunakmanan. Saan nyo kit di nga ibagbagay ti uray asino dita? Andro lakay, nakapalpaka ka din. Epay ka di bakit? Lakay, lumaklakay ka. Tumataer ka. Ha? Andro lakay. Hindi. Itaban pa'y anak kalamlam yung kakanya. Andro lakay, tangay nalpas namutin anangan. Intaman pa'y igay sila. Apay ka di bakit? Ay, kitang momon alakay. Anya, imbalal dawan. Anya kalaki din aya. Kumusta ngay, Mare? Kumusta kayo matan iti asawam? Isulat na nga, mare. Apay, saan pa'y anasolbar ti parikot mo kinilakay mo? Ay, nasaan nga rod, mare? Kasla mamindwa kami laang itilasod ti makabulan. Anya? Un, mare, iso amas daawak nga rod. Imposible met numatiis nak itikas na kabayan. Iso nga mo, adda babae na. Ay na, di ka agatap iti ure anyala dita, Mare. Si kaamis mo tinangibaga, alumaklakayan ti asawam. No apay mat ngamin ita alumaklakay ti asawa. Kastoy matan ti marikrik na. Anyala kit din, Mare. Obserbaram kit din ti bagim. Amangan kit di mat no sakit mo daytay. Anya, ay nahayad adayong apo. Saan mo't kumaa?
Andraw. Anyat mapaspasamak kada kayo nga agasawa, aya. Apay ka di ka bagis. Katno ko na kano ti asawam, adi mon pagan-anaw. Iso nga gat-atap ka naw, nga amangan nuin paypaysom kay kanayon mo nga ibagbagay day. Nga inkadanunan ni baak iska. Ay na, Andrew, aya. Saan na nasaya at dayta apakasasaritaan niya? Kababain lang. Ay na, di na katamaawatan ti asawak Lumbakla kaya kon. Iso ako mapkapsuta bitin Ay, anyan ti kasta. Umlekak man kada kayong agasawa. Ay na, bayan nyo ka bagis. Kasaritak to ti asawak. Ay nawunan raw. Tasan ang nasaya at dayta. Apuon kan makagapaw ti susik ti agasawa. Andro lakay. Apay ka di bakit? Andro lakay. Ay na, ibagamon at ikayat mo nga ibaga. Andro, apay, di na ka din ay-ayatan. Ay na, ay ayatin ka unay-unay, Wilma. Iso di kang panunot iti kasta. Amangan mo't no impay-pay sumon di kanayon mo nga ibaga idi, nga inkadanunan ni baak iska. Ay nasaan, bakit? Kulkulak lang, day-day. Apay nga rod adin ang pagan-ano. Kasla makatawanan adinak inan-ano. Tunggal agparik na di naklatay kaskaso. Saan mo na? Bakit? 6 months only. Ni, agasam dat. 6 months? Wano, impay-pay sumjay kanayon mo idi nga ibaga. Ngayon kadanunan ni baak iska. Kanya? Agdwa-dwa akon kan-kandrong. Ngam, ay na, mas pilyum kit diday jayan abaak iska. Ngam iti siya, idin to ta ubingak nga adayo ngam isa. Sexy ak pa'y mat, nalapsatak pa'y mat. Ay na, di ka katagyaman, ta ubingak nga asawa. Katiso mat, wano, nalalaing ngamin day abaak iska iti performance, ngam iti siya. Ay na, Wilma, bakit? Awan ti kinagpaiso na dayta. Ngala, uray lakaya ko. Uray na lakaak ababandaw. Uray masakitak. Ala, ano sak narami din ti obligasyon ko ging kang asawa. Ha? Kasla kamutin maimay-mayang. Ay na, Mari, makonsensya. Ha? Gapoy tinaramid ko di kalman, Mari. Apay, anya ka di tinaramid mo? Ay na, Mari, inapak namin nila kay ko. Gapo ka dita. Ay na, di mo ituloy, Mari. Ha? Ay na, Mari, saan gayam apod no ti atap ko kadakwada kinibaak iska. Maawata kong ti asawa. Gaputa lumakla kay nga agpaisun. Kat nalakakano amabanno. Kan sumakit kisikat na. Anya? O Mare, iso ang maliwayan na nga aramidin ti may isa nga obligasyon na kanya. Kas asawa na. Ay na, agyaman na. Gaputan na urnos yumutla ang tibagbagiyaw, Andraw. Wilma. Ay na, huwan ka bagas. Gaputa ay ayatin may titunggal may sa. Nuuray pasaray aga pa kami. Ay na, sapay kababain ti puon kan makagapo ti pagapapaan yaw. Pasensya kayon amanang. Saan abali? Tamaawatan mi itan ti tunggal may sa. Ay, kahit nasaya at ano kasta.
Huwain ka bagis. Nagsaritaan man. Asaan gayam arumbang at tila pangibagbagaan may iti parikot may. Gaputa, da kami mo ilamis mo ti makasulbar iti dayta. Ay nakunayaon. Kan may siya. Dayta parikaot. Rumbang anak ka private ako nada. Wen nga rod manang, ngam sana bale, gaputan nagkinaawatan kami. Lakayan ni Andrew, iso ang maawatak. Kat siyak mat nga ububing, siya kunti agad jas. Ay kasta nga bina, gaputa dayta, ti may parbang. Wen manang, linipat min jebanag apagap-apaan mi iti kalabas. Gaputan na amiris ni, asaan gayam aday jay laeng ti pagragsakan ti agasawa. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Kapitan Enteng! Kumusta na kuanang? Agad kastoy lata Don Butchog. Nasaya at lata. Nakaradkad lata. Sabong para ken ka kuanang. Day. Anya nga day taigam mo nga ilamlamang mo itilikudam. Sabong nga rod para ken ka. Ay. Ha? Trumpet flower? Trumpet flower. Dinagas ko la di tadalan. Na, anwag ngay dayta. Ibalang mo dayta. Mangtad ka trumpet flower pie. Sana balya. Tanapintas mo ta sabong daytoy. Di kan mangtad iti kasta. Apay, may dengdeng ko aya dayta. Sige. Intun maminsan. Ikang kanto iti sabong ti karabasa tapno may dengdeng mo. Apay nga mingada kaya, anya ti bagam. Katnay, kaadaywan asuli ti kabildatan ti ayan ti balay mau. Umay ka nga rod sa rungkaran. Ahon kayam, di nakadilibre iti merienda. Umay kalagayam agpalibre iti merienda. Bangkrapom gayam ti istorkaw. Ala, agawid kan. Tamang ano alalyaan nakday di asawam. Si kamay ko anak. Talo na tawan tinapalabas. Sipod pimusay day di asawa nga ay ayat at launay nga aging kaita. Naa, aguray ka. Umay ka di makigayam kanya kuno umay ka agaram. Agaram akan ka kuana. Ay, bastard kan. Manglok-loko ka laang. Kay bagbagam itay nga ayatom day di asawam nga aging kaita. No di ka manglok-loko. Agawid kan. Sayang lang ti oras ko kanta. Ado pa tinaskan nga ramidag. Mangisuputak pa iti asukar. Tulungan ka, kuanang. Sana bali tawan mo't lang karamidag iti balay ko. Tulungan ka, tapnosan ka mabanog. Namsakbay na, pagmerindaan nakpaya. Nala, huwan malangan. Pagmeryendaan ka man langan, tapno awamot makunam. Narito yan. Anyat gatangan. Ha? Na. Anyat katawa. Marito yan. At dami gayam asawa mon maray. Kakaroba! Adan asawa ni Marikwadang! Na. Kakaroba! Na. Adan asawa ni Marikwadang! Si ampang abak-bakitanan. Anya tipukpok ka na. Agasawa tagano kuanang. Heh! Alang aminan kuanang. Agasawa tagaminan.
Uray may salang akalding ti maparte. Kaduduatan tumat lang nga agsango. Santa nga agimbita. Anya! Alahan ko anang agasawatan tapno agkabalaytan. Ay na. Ay, nabanuga ka talaga. Nagapom aya. Anya ti umay mo ibaga. Ay. Kasla importante laon iti ibagam ananatuyang. Adan asawa ni Marijuanang. Anya. Anya ti bagbagamon nanatuyang. Adan asawa ni Marijuanang. Adan asawa na. Ha? Adda asawa na ija istor na. Betat ti ibaga. Unaklakit no emergency. Nabambanog ka. Ay, adda. Pudno tembaga, Kapitan. Adan asawa ni Marijuanang. Amangan mo't no saan ng asawa. Amangan no friend na laeng. Kinanya kumano adda. Awan ba't parikot iti dayta? Ay, sa wakas, adan asawa ni Marijuanang. Amunan taon ti sarsaritan. Alaki din. Ikan, di ka manaktak iti trabaho. At dayta ko nang nalpasta na nang isupot iti asukar. Ngam kukwak dayta may sa supot tatangdan ko anang isupsupot. Anya! Anya pa iti sumarunong nga aramiden ta ko anang. Ibagam lang tatulungan ka tapno saan ka mabanog. Kwa, dayta mantika, tas tamot dayta asin. Sige ko anang, tulungan ka. Ngam kukwak tumot ti sagay sa asupot a mantika ken asin Naa. Sige, kukwam tulat ta. Nay, si kamot dahi ta masabat ka, Don Butchaw. Kanya nga dahi ta naka-eco bag nga igamak. Tangdan ko anang isupot itilakon ni Kuanang. Ha? Tangdan mo? Apay, napan ka nakitagay, ija istor na. Hidinto ta bak ng kamay. Katman nubak na nga? Aguray ka, Don Butchaw. Apay, inayaban na kaaya ni Marijuanang ang makitagay. Saan? Nudikat napan ko inaram. Ha? Agar-aram ka kin ni Marijuanang? Katwan. Nagpatangdan ka? Na, handa ka di kasta nga agaran. Agpatangdan, itiar-armon na. Adi ti kapi-api na timplam, Kapitan. Ay agyaban na, kagawat ko na. Ay na, naimas ti kapi ba? Kasta mo ti timplam, kabisado ko na. Una niya. Ay, mari ko na. Puno ay nga dan asawa. Ha? Sumutin padamag ni Marituya. Kwa? Saan, Kapitan? Agar-aram la kanyak ni Don Butchog. Nigayam Don Butchog nga imot, agar-aram kan ka. Ay, Kapitan. Apay kaya't mo day dyan. Kwa? Kasla crush ko. Kat no imot na dyan. Ang mga no din nakanto ikan iti sida, no agasawa kaya. Ang mga no isuntulat yag sida iti naimas. Ha? Pagkunamot akasta, Kapitan? Di mo na damag aya idi. Nagsakit tinakam dahi di dun niya kutong kunkwan ha. Ngamen, imutan na kano idi. Isungarod adun niya kutong tawag na kunkwan ha. Gaputakim mutaw. Time imutan nila kay Butchog nga asawa na, nga imaw. Ha? Mas daawak ka. Tapay adun kando niya tiawag na kadakwada. Sa bagay, dakil nga minti balay ka. Sa akin ada iji Amerika, tayo kakaiso na abugbugtong nga anak na. Ay, Kapitan. Bak nang tangag paiso. Hasta uday mat akir mat ni Don Butchog. Ha? Ita, kaya't mo pailan na dyan. Madakan ka.
Nanakwanang, gumatak man iti asukar a 1/4. Nanakwanang. Bayay. Ha? Manaw ti katangam nga sukar. Abay akas tamot ang tibuk mo, nanakwanang. Kulor yelo matay. Yelo ka di ta? One now, brown. One now, orange. Tila madmadlaw mo mo. Sakit. Nakaritos ka iti atid daw. Sakit medyo lumabaga na itabibig mo. Ay kauwan Ay, kas tagayam ti adda asawa na. Awan pa asawa. Kasanak pa anay kasar. Kanong artikal na isam? Intonto alaki din. Ibagamon man niya tay gatgatangam. 1/4 nga sukar lang, nana. Okay. Mabait lang nga raw. Taytad ko. Nay, marikwanang, papanam, nakabistida ka iti sabong-sabungan. Wala. Inak nga ron manan makiday. Kinidun butyaw. Wan, ang date kami manan ijay ilay. Ay na marikwanang, sa wakas, adan asawam. Ay! Sumardang ka mamot. Anya nga asawa nga ibagbagam. Tilay warwaras mo kadagiti ka aroba. Oray, taditan tumot lang, ti pagtungpalan na. Kay kano nga ti kalay sayaw. Tao may kami mo't makipangan. Mano abaka, ti parking niya. May salakan wa kalding. Tadudwa kaming tulaang agsango. Anya! Ay na. Nabsuga ko na Kasano nga minasaan ka mabsugunay. Kat binukudan mo tibuo alitson amanok. Dinakpay inikan. Paborito nga mintelito na manok. Jayla na nga kagudwa order ti sindak. So nabalik. Tanay mas lata uray na tanga. Mala, agbayad ka nga ruden, taintanton. Ha? Siyak tagbayad? Sa nabalik tado ti kwartam. Anya? Taintantuman kiti agbuya ti sini. Agdek taman iti pagsingyan. Ay, kwa. Alam, kwa nang. Mayada mong tikin nanta. Sige malangan. Siya kong tagbayad. Ang guru-urok ni Don Butchong. Salba. Imay kami nagayam diti pagsinyan. Tapno may maturaw. Ay, sakit siyak manin tinagbayad iti ticket may. Idinto ta siyak lang aro dun tinagbayad iti kinan may di restaurant. Ay, kung gaya, ti popcorn na ginatang ko. Igum na. Ay, inayadat nga alaing ta siya kung timangan. Tadinak pa'y kaya't nga ikan itay mo. Inaayad lang. Inayad. Ay, anday ka. Maala kong ti popcorn. Ay, na. Rinabsot na. Na. Pinatputan na iti husto ti popcorn. Ako namlan iso tinanggatang. Sapay nagdakkel asobot. Haddoyan ti kapem, kapitan. Igo po mon kabayatan anapudo. Mayat titimpla na. Kung kunamla dayta, libre. Awan ngamin ni Maribanang para timpla iti kapem. Ewan nga ron. Ay pumanasyar mo't na diyata. Inawes ta igayib na atagabagya. Tamapandakan o ag swimming. Ay katmayat Bayam tagpasyarlat ta. Makapaikat dayta iti stress. Ewan na nga mawan agluto iti kanag. Manomot la tagluto ngay kapitan. Ay, hun gaya. Damag ko nagdit tayo ko ni Don Butchog nga imaw. Kumusta nga? Naragsak ka? Anak kay dit kan ko na? Wen kapitan. Nasayat isa din mo nga tinapnapanan niya. Nag-restaurant kami kan nagbuya kami iti sine. Ay, kita dumot nga ron ti impakpakan na ka.
Siya, tinangpakpakan kun ko na, kapitan. Anya? Sika tinagastos? Wan, kapitan. Makitan. Di nagtumatpat yan. Uripot na dyan doon, Butchog. Makaamukan iti biyag mag. Kan sikan tiag desisyon. Kano pa karagsakap. Sikalat na ti makaamu. Panang, agkalay satan into no may alawas. Ha? Agkalay satan? Wen, kuanang. Ay na, nagsayatan nga eh. Ay, agsuotak ka di ititrahe di Buda. Wala, di oray man mang rin tatapay iti banda. Ha? Talaga? Di oray man magnata iti red carpet. Ayos lata. Ay na, nagmayatan. Makamukan numanuti kayat mo maparti ababoy kan baka. Ha? Talaga? Wen, kuanang. Uray man kat nuing grande ti maangay akalay sata. Ay na, talaga? Wen, kuanang. Uray ta si kantumot lang ti makaamoy ti amin agastos. Iso nga ayos lang nga uray ing grande ti kalay sata. Anya? Uray, tadakal mo ti magangganan sa miti istor mo. Iswasikan ti agastos iti kalay sata. Ay, aglusto, yakit itayta nga imbagam. Ala, rumualkan dito yung balay ko. Sakbay ang magamatak, jay badang ko. Rumualkan! Anya tinapasamak, marikwanang. Lumabasak itay dita paraangam. Nangag ko ti pukaw mau, iso ang nagdardarasak nga imay, akaslad na kaapam. Agkapsota, kumare. Isinalbag na ijay abutsyog. Ha? Nay apay? Ay saus, rinamos na kamaray? Ha? Kaya't mo asawan maray? Naalanan ti dayaw mau? Ay saus! Ang mga nuagsiko ka ay nasken atakdiran na titayaw mau. Ay, anyamatan ti kastoy. Nagmalasak matan. Ha? Apay, di na kaya't atakdiran na titayaw mau. Sumardang ka mamat, mare. Kay, anya nga rin ti sangitam ngay. Kan apay nga kakapsot ka. Kasanumat nga, men. Agusto akmat ka ni Don Butchog, mare. Gamay na! Sakla aminan, tagas-gastos. Iti pa nag-date, may, kan aminan. Sa idi ko na nangagkasar kami. Kasta unay aragsak kao. Kat ko na napay nga oray ing grande kano ti kalay sa amay. Kal! Uray manukano ababoy kan baka ti maparte. Uray magnakami kano pa iti red carpet. Kal! Nagsaya atin ngay. Kunana pa nga oray mangrenta kami kano iti banda. Agsuotak kano iti napinta sa trahe di Buda. Kal! Gamsak kano ti makamoy ti amin agastos. What? Uray tadakkel kano ti magangganan siya kiti store ka, maray. Apay, umanay ti magangganan siyam apang ingrandi akalay saya. Ti bulili ko nga Don Butchog. Na! Ti salpag ijataaw. Aglusdoyak gapoy ti pungtot ko kang kwana. Ay, sus. Kunaklakit din mo makiasawa kan marat. Ngamsan mo't gayam. Ay, sayang marat. Talaga sayang. Bayamon, marikwanang. Kwartaan na kaladay dyan, Don Butchog. Wun maray, hustaw ni Badungkaw. Kahit ay ayata masamat ni Don Butchog na nakwanang. Di anusam ati kinaimot na. No maanusap, abukudan na ti sidaan, kat di nakaikan. Di sige, agasawa kayo ah. No kaya't mo asikalat agas gastos iti kasaryo, di sige.
Ay, saan, Kapitan? Saan akon nga agtatakon? Agasam, awang pa'y gastos na no kasta nga agdate kami. Siyakla amin na Kat di nakpay ikan, agraman ti popcorn akang kanan mi ko maadwa. Iji pagsinyan, bukbukodan na, imbis asyak tinanggatang. Nagbubblegum ka kuman, Maray. Tapno kaslandakan ka na. Unay ni Don Butchong. Ulti mo papkaon, imot na kan ka. Di pa ikat mangmangan, idinto ta si kakatagtiltil mo lang. Huwag nga rod Sige, Maray. Ibagam, nubugbugan may. Taramidin mi adagas. Ay, saan ba daw? Agtag na kami. Isaksakit ko lang ni Marikwana ang tuyang. May amon ni Butchong. Marikwana. Ito talaga agasat mo ti makiasawa. Dumteng tulat taday ta. Dumteng to tilakay aparakan ka. Lalaki ko namot, Kapitan. Ah. Saan alakay? Tanagalas adenggang. Isumit. Saan nagsaksakit tinakama, Marikwana? Kano umay pa dito ni Don Butchong, papanawa mo. Timon paspastritin. Nagalas to ugali na. Iso di ka paalilaw kan Kwana. Uwan, Kapitan, ngamay na. Nakalidlidayak, gaputan na loko manon ti gastos ko. Di mon panunutan dahi ta. Among taon, inton maminsan. Ay, nahanakwanang. Adda nga agpayso na karit na am iti ayat. Ngam sobra man ti kinaimot na. Ala, kasta ni ayat numaminsan na nakwanang narabak launan. Ala, sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Benawe. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kenday toy ng estasyon. Agyaman kami, titingkay panagdangat. Kapitan Enteng. Rugyan tayong desisyon tayo. Aguray pa'y Kapitan. Apay kay? Ada ka di absent? Kumplito tayo sa birthday. Aglako apay. Nandun ilakom? Bagas. Asino kada kayaw, ti agorder iti bagas. Aglaklako Komersyante ka at talaga kagawan. Ala, agorder kayo kanyak. Kapitan, agorder ka matag. Warog, agawid ka din. Wain kagawad. Nalpas kumutan di paparamid ni uncle ko dito yung barangay hall. Damagam tuman kadagiti tanod mo. No asino kadakwada ti agorder iti lako ka bagas. 1 month to pay. Sige, damagag kadakwada. Damagam tano. Ado ti agorder. Adan to discount mo no si kata agorder. Ay, mayat man kagawad. Siya kun ti paggatangan nyo. Saan kayon nga gatang iti sa balay? Jakmat lamaran ranaanan ni Kapitan Alumabas dito'y balay. Ket urayam Agorder nga ta iti lakok abagas. Agorder apay kiti nasaan nga Sakbay amapan ko lakwan dagiti daduma akakagawan. Pagurder pa'y ni Kapitan. Adakit nakaibaga kanyak aswerte kano ni Kapitan nga agboy na manaw. No saan mo na mauray lumabas dito balay? Mapankalangan ni balay da. Ayun anya. May mayat pa ya. Tapno makasarita may tinasayat. Maribanang! Maray! Nay, ada ka Maray. Ay, kasangsangpot ko ngamin. Aglaklako ak ngamin iti bagas, Maray. Umay ka kumalakwan. Ay kayaw awid ko lang iti bagas nga impautan ni Marikwanang.
Aglakla kumot ni Marikwanang. Wen, Mare. Amin akagawad, inikan na. Tautang may. Na, asino ngay nga rod tilakwak no inikan na kayo mo't amin nun. Anyamutan ni Marikwanang. Kompetensyaan nakpaymag. Da kayo man laangan tilakwak kwaraw. Anya tila ko may nanatuyang. Bagas, ipapautang kaw. Mga lakayaw. Ha? Anya ka no tila ko ni Nana Tuyang, Chip? Bagas ka na, mangalakan, utang. Kitno ka ala tayo laki ni kagawad ko anang. 1 month to pay. Naa, uray da kayaw, linakwan na. Wang nanatuyang. Ay, Apay nga gungat ka ngay. lakwan na matlamin ang, ha? Maruruda. Bayam, si kantumat ti pangalaan minton maminsan. Sige nga raw, no 1 month to pay kin ni Marikwanang, 2 months to pay kanya. Ha? Ibusan mi pay aja in order mi kini kagawad ko anang. Uray siya ka nanatuyang. Narigat no ado ti baybayadak. Ay, talaga nga awanon ti malakwak. Anyamutan ni Marikwanang, kompetensyaan nakpailaan mo. Ririn samot da ito yan, Chip. Gulo ko namgit di Ay, Makikita ko nga agapa dagiti dua. Marikrik-nak anakaro agulo da itawi. Agbuya ta, no agapa da. Siya, jak amaw. No makakuha na nga, kung no makatuya nga. Narigat yag panunaw. Makaanyaak nga ta kadakwada. Marituyang! Marituyang! Ne, apay ngay asan at tumalyaw ni Marituyang. Dinak nga tamangay. Talaga gumurgurakan ka, nanakwanang. Anyat basol ko kankwa na ngay. Apay agumura kanyak. Di pa naglaklakom ka no iti bagas. Na, basol ko pati dayta. Kat agneg-negosyo ak nga road. Ay, kumkumpetensya ka no man. Jak kumkompetensyaan. Panggapuak kuma. Saus, aga pa kayong samot tayo. Sige lang. No kayat na ti apa, sige. Jak atrasan. No pinungutan ako, sige. Syakit din nakagawad ti karkaritan na. Tuyang. di nakasarsarita tanapudot ti ulaw. Iunay ka biting. Damagag laing no nakaluto ka. Agluto ka? Hapay ayan nakaungungit ka. Kasanaw? Kumkumpetensyaan nakmat gayam ni Marikwanang. Apay nga ron ang napudot ti ulom ngay. Awanan malakwak talinakwan na aming idaan. Anya, kay kasano nga ro din ngay. Agluto kay ti kanaw, maruruda. Ha? Agkumari kami ti kunak, ngam kumkumpetensyaan nakmagayam. Ay, yan na problema, kuwaraw. Madlaw ko nga raw. Nakalidliday ka magtata. Maring matulungan nak. Anyaya ti parikot mao. Kanayon nak nga apahin ni Tuyang ka. Anda siguro madingar aramidam Awan, ang ungit nga ungit. Ta kinumpitin siya ka ni Marikwanang. Ay, punak no sana na di makalday tangay isyaw. Uray siya nga ron kinairamraman. Ay, madingarod ano kasta? Uy nga ron outside na kulambuak pa yan ko araw. Aya? Ay, diyak kaya't nga dakaapa ni Tuyang ka. Mangibabay no makaungay. Saan na lumabas-labas ni Titersenak na dya Tuyang ta teritoryok ditoy? Ay, isumot lagayam at sabalin ti pagpagnaan na, Maray. Nakasagana ak makipinungot, Maray. Ay, madi ati kasta. Ay, di da kami to nanawaan ha. Bayan nyo ngagpinungot kami. Ay, madi ti kasta, Maray. Makita man no sino tinalalay nga makiapa kada kami. Ay, urnusan nyo kumaadwa dayta. Saan? Anasaya at ti makiapa. Ay, tutupak at talaga ni Marituyang. Ipagat-pagat ko.
Hindi mo aramiden ti kasta, Marikuanang. Saan anasayaat? Sapay kagawad kapay met nga road. Parta ka met ati magnasi ka ba daong? Anyaki din tapati panagnak. Pagpupudutan. Amumutin tila kaya magna. Ha? Nasaya at may tagur-uray dita paradaan day takwanan. Ay, saan tan nga aguray dita? Tapay, Adda dita, di kalaban mo. ay sa anak ama butang. Iso ama panta dita. Ah, ay ito yan. Dito yung kalatan ah. Agbuya ka ba daw? Anya taramidam ay ah. Nasaya at nagkita ta dito'y paradaan. Marikuana. Ha? Sinabat nakgayam? Anyat kayat mau? Gulaw! Ay katday tabat ti kayat kau. Pinungutan! Kinugtaran pa ya? Ito yan. Kababain da ito nga aramidam. Ay pumanaw ka dito'y badong. Kababain da ito yung aramidam ko nakit. Talaga mga awan babay inday tang asawam. Kasta, pungutin kang rudan. Anay ka to yan. Siyang itibong pungutin mo. Apay ngay. Wana, tanakalisi ak. Ay pasalsalikan to mga men si kabadong. Pumanaw ka man ditaw. Ganda ni nagpinungot da kagawad ko anang kananatuyang angkay. Tapay. Naimbagtad da ni tata ba nung anaganawa? Iso at inapungot da nanatuyang kan kagawad ko anang. Talaga nga gapadan. Unang kay, naungat ni nanatuyang. Kastamot ni kagawad ko anang. Naungat man. Kasano nga ta sulbaran da ita aya. Sikaman angkay, ta sikaman ti kapitan. Nasaya ti panaggagayam da. Hanggang naperdila ang gapo iti bagas. Nga raw. Mga taro din angkay. Awan ganas ko ang mga tawan si daan. Padatangkay. Awan mo't lang sida kaya balay ikaw. Iso ngay mayak dito'y balay niyaw. Ta dito'y ako mamangan. Awan mo't nga rod yan tem nga agluto iti si daan. Problema talaga ti sidaanan niya. Ewan nga... ha? Agad na panunod daw. Anya day tangkay. Anya nga tanos si daan lang ang ti ilako ni Marituyan. Ha? Ay, wanan niya. Wana? Tapos andan nga agapakan ni kagawad ko nang. Mala, ibagam day ta kininanatuyang. Ay, awan lat ka pare. Naungat lat ta ni tuyang ka. Iso nga ron api na ayaban ka tap na ibagakan ka ti solusyon ti parikot mo. Anya day ta solusyon pare. Yara saas ko pare. Ay, bagamlat ta na pare. Yara saas ko. Mala, yara saas mo nga ro day. Ay, ko ka. Amangan ba da sa bali ang makang kopyain da. Kasto ti aramidan. Pare. Apay nga katawa ka? Ay, mayat gamit paray. Mayat. Mayat day ta. Ngayon niya rasas mo. Ay, kagaroon ibagakan ito yan. Wan paray. Numakit-kitak day kaya ako anang agborborak ti dara. Hey, saan ka di nga umano nga ito yan? Ay, di naklabdan nga agungat badaw. At day bagaking ka. Tapno saan kayo nga agapakin ni Kumari Makuana? Anya mananday ta? Aglako ka lang nga, hindi si dain. Taday ta, di awan alako na. Nagado di ta sardinas. Ay, kadya na imas mo't ati ilakom. Ag tinulong ta, tuya. Kit nalaing ka mo't ngaglutaw. Nalaingat mo't ngaglutaw. Iso pag nayunin ta, tilaing ta. Ag negosyo ta. Aywan anya. Anya ti partner, ti napaw. Saan na ya, asiday. Pagbaknangan taday ta, tuya. Kat no bumaknang ka. Umada ti kwartata. Ay, kitwin na. Gatangan tantaw, ti amin na kayat ta. Ay na, makapatango sa taon iti agong ka. Ay, kitwin na. Maaramin mo to amin ay nakaikayat mo. Ala, rogyan tangarudan badaw. Naulimot-mot ni Marituya, Mare. Ay kahit nasaya at mata, no di nakan kusko silapan. Saan matan? Ay nakapagpanunot siguro.
Jakmat apaan ka, basta di nakapaan. Wen Day. Anya ngay jar aribungbungan dagiti tao iti sangwanan ti balay da pari ba daw? Ay, jakman amo mare. Itay pa'y anadlaw ko dayta. Nagadumot ti mapmapandita sangwanan ti balay da. Awan met ti agtataray. Taibagak ko mga adda aga apa. Saan mat siguro nga agak apat ar aribungbungan da? Nay, niinting day jay Nagturong iti ayan da pari ba daw? Sakpay mo ta! Apay nga iso ti inununam? Ay aguray ka ako araw. Sikat isumaro daw. Riri ka rira, Jeff. Mabisinak na rudag. Hey! Nayat ti pagrekrekyaran yaw. Umay ka paray. Ramanam da ito'y sidain. Alinuto may kinituyang ka. Ay, sinurot mo talaga timbagak, paray. Ay, kitwet na paray. Talaga mayat, paray. Paray, kumatangak man itiri ka daw. Nay, si kamagaya marito yan. Itaman pa'y nga may kamanan diti tersenak. Wen, taad daw may kugatangin, maray. Kahit saan ka nagumurgura kanyak. Si kaman. Gumurgura ka kadipay kanya. Ay, agurdirak itilakom abagas. Hey, adaw ti ka sa pulak abagas maray. Tagbirok dagiti customer may iti napaul. Ay, katuwin amaray. Adaw tilako kabagas. Ket gumatangak mga rodan itilakom. Ay, katuwin amaray. Umay kalat ta gumatang. Ay, adaman ibagak maray. Ibagam lata Umayak tuman met aglako iti barangay haw. Ay, kat umay kalata, mare. Ipakadam to akin ni kapitan. Wen, syakti makaamo. Kung yan tayong timiting tayo, tadag tayo aminayin. Wen na, kapitan. Ngam, adapay ko maibagakan ka. Kanya ba na data kagawad? Umay ka naglako ni Marituyang iti sidaan. No, mabalay. Ay, kut, umay lata. Marituyang, umay kan. Ano ba gayang bita? Kapitan, umay kayo lakwan. Win na. Anyangay, saan kayo nga agap-apa ka ni kagawad ko, anak? Saanon, kapitan? Agdin tinulong kami, kapitan. Nasayat dayta. Wen, kapitan, saan kami nga agkin-kin numpitin siya? Ay nakwanang kan na natoyang. Agkompetensya kayo man itilako, ngam saan kayo kumamat nga agapa. Itikas na, naragsaklat ti panaglangin nyo nga agkumare. Ala, sige! Dinang tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Inteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Junred. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenday to'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdengat.